Satan is real. She's full of heart. She's very beautiful. She got a nice hair and nice eyes. Oh, nice body. And she's mine. She's mine. She's mine. She's mine. Vede per fidelissimo servum suum, ne verde rige sa oli spiritualibus. Wala lagi mga kanya akurat. Sine Deo, ute in Juda Iscariote, proditore damnam, eni inem di divinis, darberibus tangent, in poios conspectubus, tercerinos, elite perpetuis flammis e infinite purum dicturus est, in dies, sine amni predictim, et ignem eternum, we paratus, Simpal pakyo. Simpal pakyo. Diabolo. Simpal pakyo. only begotten Son, all intertwined to your servants, emotion, mind, and soul, healed and sealed by the sanctifying grace of your all-holy and life-giving Spirit. Assign your warrior and powerful angels to assure that these openings will never be open again. Spirit of incubus, tell me your name. How many spirits you have rasped already? Seven. How many? Happy. Seven. 7 spirits? Tell me your name. In nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancti, exorcissimus te, omnes immondes spiritus, omnes satanica potestas, omnes video, 7 unclean spirits, I command you to depart right now and go immediately. Jesus, and never return again. The most Holy Spirit, enter into the empty spaces left by the Spirit and fill her with your presence, love, and protection. Tell me your name. 7 unclean spirits. Tell me your name. Croc Sacra sit nihilos. Nandraco sit nihilos. Madi retro satana. Non quam so dimihiban. So at malakya libas ex sibinina biba. How many years do you harass your buddy? Satan? Tato karon? Luoy kay nagkapantay ninyo. Naman inyong mga apo, inyong mga anak, manggibugno sa inyong katigayonan. Tinoo dili. Una nga dili enough ang bahandi nga inyong ibilin. Ang pinaka nindot nga bahandi si Kristo. Ang pinaka nindot nga treasure si Kristo. Wa nay lain pa. Bahala gwa kay kwarta. Bahala gwa kay bahandi. Bahala nga wala kay posisyon. Basta dili lang ta mahimulag ni Kristo. Ang tinuod nga bahandi, ang tinuod nga kahulugan sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Amen? Itong pakpakan, ang Diyos sa mga Diyos, Hari sa mga hari, o Ginoo sa mga Ginoo nga uban nanto karong gabiuna. Uban nanto si Kristo kanunay. Kung kanunay ta conscious ni ana, dili ta mawad-an sa paglaom. Amen? Unsa may makapaunlod nato, una ibanghilyo ato miaging adlaw. Si Kristo nilakaw sa animba mo tang Domingo? Nilakaw sa tubig.
Nya si Pedro in town nga agresibo kayo, kusog na kayong hangin, kusog na kayong bawd, ang 12 ka mga apostoles perting kupot sa ilang sakyanan. Kay kusog naman kaayo ang bagyo. Nya si Kristo, naglakaw-lakaw ras tubig. Unya, si Pedro may agresibo kayo, Lord, kalakaw, ikaw din na, Lord. Palakwasan ko. Nakalakaw si Pedro, wa. Ang mga 12 ka apostol, ang 11, wa, dyan mabuhi silang hiunitan, ay, di dyan ito mamuhi, ano kay. Lakaw-lakaw, patas tubig, perting kusugang unos, perting kusugang bawd. Wala nga, si Pedro dyan isog-isog gamay. Ano, nakalakaw si Pedro, wala. Nya, di mo mangutan ng ano, nakalakaw siya sa tubig. Ano man, ni-focus siya ni Kristo. When we focus our eyes to Jesus, when we fix our eyes to Jesus, like Peter, we can do impossible things. Amen? Kinsa may nakalakaw tubig ninyo din eh. Kanang paglakaw sa tubig, posible, imposible. Imposible na eh. Si Pedro, tao dili. Tao. Nga nung ang ordinaryo nga tao, nakahimog extraordinaryo nga butang, tungod kay ni focus siya ni Kristo. Ang tinuod nga bahandi, ang tinuod nga hari sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Amen? Focus. Nag-experiment me sa high school pa ko sa among subject nga science. Kailan mo magnifying glass? Nanggawas mi dito sa among classroom. Nagdamig magnifying glass, ugtong tutok. Ningon ang maong maestra, kay bawo ba mo nga kining papel? Mausab ang realidad nini. Mausab ang papel? Sao? Manggawas ta. Ipatungod na to sa adlaw ang magnifying glass. Focus. Ayaw iluhag ang magnifying glass. Focus. Pila ka mga minuto makaigsunan, ang papel ni init o ang papel na sunog. It transformed the reality of the paper. Why? Because focus. Unyaningon ang mga maestra, sige, mag-usab sa da. Ya, lihok-lihok ka ninyong magnifying glass. Ayaw ninyo i-focus. Unsay mahitabo sa papel, why mahitabo sa papel? Magpabiling papel ang papel. Amen. Unsay problema nimog nako? Focus. Fix your eyes to Jesus. And like Peter, we can do impossible thing. Amen. Yung sa may naitabo ni Pedro, na di-focus man. Noon sa si Pedro, gikas focus, na di-focus. Nganong na di-focus man siya, kusog kay hangin. Ito ko kusog kay hangin. Itanaw na po siya sa bawd, kusog kay bawd. Ang sa'yo naitabo ni Pedro, na unlod. Nganong nga unlod taron, na di-focus ta sa kusog nga hangin, sa kusog nga bawd. Huwag tungod ni Ana, ang imong dagway, napanos ta. Miserable na. Ano man, ni-focus ta sa bawd, ni-focus ta sa kusog nga hangin. Wala na tamong focus ni Kristo. Pero ang kanindot lang aning Pedro, so nitabo ni Pedro, gikan nahimo, gikan sa focus na defocus, so nitabo na ni refocus. Isampit siya sa Ginoo. Ug pagsampit niya sa Ginoo, ningon ang Ginoo, pagkatsutay sa imong pagtuo. Kanong nagduha-duha ka man. O gibira sa atong Ginoo, diya dayon sa pagsampit sa Ginoo. Sa pagsampit ni Pedro,
Ngadto kaniya, Ginoo luwas sa ako, misinggit si Pedro. Og diha ang atong Ginoo mibiras sa iya. Og nisakay sila sa sakayan og nilurang ang kusog nga hangin, nilurang ang kusog nga baho.